Terus sangay ah. Pada pa na sangay ah, maajo mo dai mo langoy. Ngay. Ngay, maayo ha man ka mo langoy ngay. Dapat sa agaw ah, agaw keke nga. Mas tira man ni sangay mo langoy. Manang bibit. Ah. Ah. Para sangay oh. Mas tira ni sangay mo langoy oy. Sinong kiking. Sinong kiking. Terus sangay ito nas daplin oh. Nasa ngayon, ning balik pa jud oh, wa kay kapoy. Wa. Uy. Mas tirang sa ngayon. Ngay. Ah, ing ana day na. Ngay, mas tira makamulangoy ngay ay. Ay, mas anad ka mulangoy. Wow. Anara oy. Ano pud? Ano oy? Nawa. Happy boy. Wala lagi sa gihangat. Manang. Anarang sa ngayon oy. Ana ulo di ay iniglangoy. Ana. Happy boy. Sangay tanaw sangay. Ay sa. Abot na rin dapin sangay, katulon na. Ana. Ana. Sabi sangay. Ayaw ka magkurog. Babi boy. Kana sangay oh, gabuwa siya gikapoy. Sangay. Dili pa sangay ning balik na wala. Grabe boy. Di sangay oy, kaupat naman nilang balik-balik ne. Sangay oh. Angay. Anara kamu langoy ngay oy. Layo bayo manang. Adto. Ay, tak-umon dai ba no inig ana. Ano mo to nga open. Ah. Ano to sangay? Kana. Wow. Bisa ngay ơi, ngay. Ngay. Nara mo langoy. Dapat si Along ha. Oh, may pinatakilid. 100. 100. Yeah.